Nagpahigayon og review ang Independent Commission for Infrastructure kun ICI sa pipila ka mga flood control projects sa Davao City. Kini ang gibutyag ni ICI Special Advisor General Rodolfo Azurin Jr. human sa gihimo niining joint inspection ning milabayng adlaw kauban si Department of Public Works and Highways Undersecretary Arthur Bisnar ug ni Mayor Benjamin Magalong sa Road Slope Protection Structure, Improvement Critical Intersection sa Shrine Hills Matina ug sa revetment o dike project sa Grabahan Matina ning syudad. Nandito kami ngayon sa Davao City tapos dito inspect yung mga infrastructure projects na ginawa dito. So far, naka-inspect na kami ng project sa rock netting at saka dito nga sa flood control dito sa area na to. And nakita natin na in less than 2 years, medyo nasira kaagad dito yung kaagad ng erosion. So I think we have to review yung kontrata para saka na-determine kung anong pwede nating gagawin na sanction sa mga contractors. Nunut-usab sa mga pagkwestiyon ug duda sa mga netizen kung nganong gitumbok sa inspeksyon ang Davao City nun ka sa mga lugar nga gibaha ilabi na sa Cebu. Sumala ni General Azurin, wrong timing kung mao'y inspeksyonon ang kasamtangang gipangbaha nga mga lugar. Ang Cebu is as of now ongoing ang rescue operation doon. So as of now is parang wrong timing naman kung ngayon tayo pupunta doon. But definitely may mga team na nakatopa doon. Pagpaklaro sa ICI Special Advisor nga anaa sa 421 ka mga questionableng flood control projects sa tibuok nasod ang gitahas nga imbestigahan ini ug sulagma nga siya ang na-assign sa Davao City. Yung 421 na turnover sa amin ng DPW, nationwide ito. Kaya nga, ang focus natin actually is sa Central Luzon. Kaya lang, ang sinasabi nga ng iba is, bakit ba kami nagpo-focus sa Bulacan? That's why, makita nyo ngayon, meron kaming mga teams na dinipwede dito sa area. So nagkataon na kami ang nabikoy dito sa Gipasabot usab nga nag-ugat sa mga nadawatang reklamo ang gilusad niining inspeksyon ug magpadayon kini subay sa mando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aron mapanubag sa balaod ang mga responsable sa mga anomalosong infrastructure projects sa nasod. Mga katropa, aron lig-on kanunay nga ato ang immune system, mag-Zantone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.